So sa ka. Kalibo-kalibong tigpaminawan, niiningan dumanan sa sakaaw. Sugilanon kini sa namatay kong mga ginikanan. Ako si Lucy. Sa dili ko masugdan sa pagsaysay ang akong sugilanon, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Till then, my love. Doesn't ring, all is well. I will promise you I will love you. RMN Drama presents Handumanan So sa ka awit. Ang nabadas siyang kaagi karon, mao kining usa ka babae nga taga San Roque Village, Virama, Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Lucy. Tuwa na si Papa. Kay mag-alas 11 naman sab sa kagabion. At na sad na siya report sa lain niyang pamilya. Si Mama wa pa siya masud. Nga naman ka. Duulo na ko siya. Ma, nga nawa ka pa man masud. Oh, nga doon di gawas ka pa man. Nagabi naman. Ikaw, mao'y nga nung wa pa masud. Nakalakaw naman si Papa. Sakay sa iyang motor. Lalis mi gamay. Sa dayon niyang lakaw. Kaya nga naman. Birthday magud niya ugma. Ihangyo man ta ako niya nga anhin na lang matog o baka anhin lang una sa ato hangtod nga mag alas 12. Karon ako siyang mag-greet dayon sa iyang birthday. Pero matod niya, kinahanglan nga may oras kaming sundon. Aron dili kini mahimong lali sa pikas niyang pamilya. Managsama mong dili pa pinakaslan. Kay kasal si Papa sa una og legal niyang asawa nga patay na. Higo na ni anak Lucy. Nagkapangutana lang gani ko sa akong kaugalingon kung nganong nakabear ka sa pagtawad sa inyong setup o sa lain niyang pamilya. Gugma. Gugma, Lucy. Huwag kung maabot ang higayon nga mahigugma ka na sad. Kasabot ka ra kung nganong hapon ning gibuhat. Paman itong kaon na. Umana na tayo sini. Kasi gusto ni mga itong tanaon, ha, Lucy? Ikaw lay pili pa. Imo baya rong birthday. Bitaw dong. Agad ragid minimo. Oh. Nga naman ka. Mura kalit nga. Mihuot akong dughanda. Unsa? Tigalig unsa na ka na, ha? Dili-dili taman na naog sini. Moato na lang tag-doktor. Ato na lang dadoon si Papa sa ospital. Nabati mo na gisulti sa doktor, ha? May heart enlargement ka. Hubakon kapag yun. Bawal na gid ang sigarilyo ni mo. Ay, bida. Ano ba hilabtan mo ako pagpanigarilyo, eh? Pa, kung unsay makaayo ni mga sulti sa doktor, mauna na itumana. Maayo ka ni, kadali ka na mong nada ni Mama din sa ospital. Oh, unsan bang oras, ha? Oh, si Sonia na ganyan nanawag. Ay, susin na ko na. Anong wa pa ko mauli. Mag-alas 2 naman, eh. Hello? No, ayaw na, yaw. Paminawan ako. Hindi ako sa ospital. Ako may nagpatalaw sa doktor. Usa mo, ari ka? Ayaw na. Maglali sa niya mong baby.
Okay na ko, mapaulit ako diya. Sige na. Sige na. Bye na. Bye. Nasuko si Sonia? Nasuko, gyud. Sige na, magawas na din sa ospital. Kadlaw na. Dugay sa kikong natiman din niyo eh. Ayaw na lang gud uga, gastuan ang imong huna-huna. Tingalig, maunsa ka na sad. Naatiman ka na bitaw. Agi ka din eh. Pauli na mas Lucy ha. Kay, mapauli sa kong Sonia. Dili mahimo nga pasagdan ka na mong mapauli dito nga ikaw ra. May sakit ka. Okay ra ko. Pauli lang ko niya mo. Kaya ako, mapauli sa kong spikas. Aron dili na mo maglalis, no? Ihatod na lang nato si Papa sa ilan ng Sonia, ma. Una ta mauli. Ibili na lang una sa bayang yung motor pa. Ay, mas maayo pa. Aron ta mahuman. Sugot na lang ha. Dong. Ay, nak. Hidulinggo mong kidron. Kung dili ron makaanhis papa ni mo. Kaya basta Sabadong Domingo, hanto magina sa ang Sonia. Ay, kung gusto kang masuroy, kuyog ang imong mga higala, ay suroy lang ha. Kaya anilag ko sa bahay mapahuay. Kita na lang manuray, ma. Eh, kapit lakaw na ko eh. Ikaw na lang. Anilag ko sa bahay. Naglain mo ka ng imong lawas. May magatiman ako dito. Kay, nalingawas madyong si Sonia. Idungdung, sige na. Sood na sa atong kwarto, aron ka makapahuwa eh. Ay, gigutom ka tingali, no? Pag iko'y pamahaw pa niyo do, huwag nakaluto. Kinuog ko. Ay, sige na. Sood na lang sa kwarto mo, kay hatdan ko lang ikaw pagkaon. Lucy, sige na. Ihatod na si Papa ni mo sa among kwarto. Ay, luuyas ang Papa, uy. Shhh! Tingalig makamatas Papa ni mo. Nahuman na siya kaon. Nailisan na. Niya, nakapahuway na sad. Nakainom na siyang tambal. Maggawas una ta tinis kwarto. Aron makapahuway siya tarong. O, ma. Ay, mulakaw ka man ka. Lakaw na lang. Kami na lang una si Papa ni mo ang mag-igo din sa bahay. Aron malingaw ka sad. Sige na, Lucy. Dili ta mamauli? Nakasiguro ka? Di ba ko gusto mo pauli? Nga naman, may problema? Ambot, o ko may baw kun angay ko ba kining problema akon? Oh, Dili na ko ma-imagine kung unsa ka martyr si Mama siyang kuma ni Papa. Nga nakadawat siyang duha sila nga dili pinakaslan sa kinabuhi ni Papa. Nga duhaming pamilya. Nga kinahanglan nga dunay sundon si Papa nga oras. O kung weekend adto siya sa pikas. Pero karon nga nagluya si Papa. Nisibat yun sa pikas kay niuli gid siya sa amo kay nagpaatiman siyang mama. ikaw ka, kung mahigugma ka. Ingon ka ba sa ana unya ka martir? Murag dili tingali ko magpaka-martyr sa kugma. Kung ako rin yun. Wala kay lain. Aw, kung ako sa nasa imong lugar, aw ana sugoy. Kung ako ra gyud. Kung siya, aw ato niya. Oh, Uy, kinsa man nanawag? si Mama. Kadot lang ha. Hello? Sige. Mapauli na ko, Ma. Bye. Nga naman, may problema? May pakiksultihan ko na sila na ko si Papa. May tungod sa unsa ka. Aron imo masayran, mamauli na lang ta. Tana.
Kasal na mo si Papa, ma? Oh, Lucy. Pakaslan ko si mama nimo. Oo niya. Musugot sinang sunya. Nagkasabot mig si Papa nimo nga itago ang among pagpakasal. Secret marriage ang among buhaton ni mama nimo. Ikaw lang, si mama nimo, ug ang judge, may masayod sa among kasal. Kung doon naman may kuhaon nga saksi sa among kasal, duha lang kabuok. Nga suod yun among mama nimo. Aron dili pabulabog ang plano namong sikretong pagpagkasal. Ma, nganong mag-ulian pa man si Papa sa pikas nga nakasal naman mo. Anak, dili mahimong usbo ni Papa nimo ang among setup. Tungod kay kasal nami. Ay, dili sa may gustong samok si Papa nimo, uy. Ma, Ang importante nga gikasal na si Papa mo. Dili ka na bastarda. Uy, sikit sa maning nanawag. Hello? Unsa? Nganong diahat ka maglakaw? Nawag ka na lang unta nga magpakuha ka. Uy, mahatod na ko. Maong nilugos kong pauli. Gusto kong mupauli nimo. tanawa na lang hinuon. Ikapila mo na ning atake pa. Dili na ni mahimo, eh. Dili na kumusugot nga mo pauli ka pa sa pikas. Dili na. Ay, buntang naman di ay. Naglami man akong tuog da. Nindot man di pamation. Nga inik mata, ug sa imong pagkatuog. Makita ni mong kompleto ang imong pamilya. Kaya wala naman maadto pa si Papa sa pikas niyang pamilya. Nagpundo naman siya din ismay. Dong! Oh. Kinaog ko. Si Mama Maru nagilag. Masa man kayo nahitabo? Ma, kita dali na ibilin din sa sementeryo. Mauli na ta. Bibiyaan ako ni Papa dito. Ma, Saon ko man sa pagpakabuhi. Nga iya naman kong gibiyaan. Saon man. ma, ni ara ko. Ni apa ko. Dili di ka pasagdan. Isaat ko na. Nagsinaaray, be. Nga mag-uban og taas pagapanahon. Mag-uban hangtod na sa mong kamatayon. Pero iya magkong gibiyaan. Dili ko ni madawat. Dili ko ni madawat. Ma, mga nagulit ka sa madugaan. Ma! When the willow doesn't bend and the river Igo lang namong gilubong si Papa. Namatay usab si Mama. Bisan sa katapusang hikayon, nag-unong gid sila. Dini na lang kutob, more power sa RMN. Handu manam so sa ka aw. Ano ba daw siyang kaagi karon?
Mao kining usa ka babae nga taga Barangay Dakayakan, Midsalip, Zamboanga del Sur. Ang atong matatampo nagdasangan nga Linlen. I love you, Linlin. Oh, Angelito. Inaotong nga dawato ni mga akong gugmalin. Ako pa nang huna-hunaon, Lita. Okay ra, Lin. Magpaabot ko hantod kano sa kamaluin ako. Si Angelito nga atong silingan ang uyab nimo. O, tiya. Aw hinuon buutan man ang bata. Wa man mi ikasaway ana. Maayo ka, tiya, nga ako siyang sugton? Para nako, okay ra gyud kung imo siyang sugton. Tinood ka, Lin. Imo na kong gisugot. Olit. Uyab na ta. Salamat, Lin. Abi ni mo, lipay kay ko nga imo na kong gisugot. Lin, dugay-dugay na magitang nagkauyab. Magminyo na lang ta. Ha? Miniyog yun? O, Lin, gusto nta ko nga magminyo na ta. Lit, nilipintaon ko pwede makasal, uy. Isisiti pagod ko. Sige lang, good. Ha? Unsi buti mo ipasabot ba? Mag-ipon lang una ta. Angelito. Basta, mga tubang ko sa imong mga ginikanan. Usa ko din magminyo ka na dahil din. Kuan, pa. Unsaon man ninyo pagminyo. Nga dili pa man mo mahimong makasal, kay 17 ka pa man, Linlin. Nagsabot mi ni Linlin ng nga mag-ipon lang una mi. Unya na mi mo pakasal kung sakto na mi sa edad. Unya. Unsa may atong buhaton ining mga bataado. Oh, watay mahimo na, kaya nagkasinabot man nila sila. Kala sige, pag-ipon mo. Sa katapusan na ang kontanig kalin. Ayaw biyak ko pinuangi, Lita. Ayaw ginintawon ko pasakit eh. Di na may tabulin. Kimahal ta kaya ka. Salamat, Lit. Lain mo kaya kong ginawaan, Lit. Uy, bakit mabdos na ka? Ha? Kaya ta, magpalit ko og pregnancy test. Aron ato yun ang masiguro. Dong positive. Mabdos ko. Mo ba? Kung mao na, happy dili ko mahimong amahan. Dong! Yes! Nung samis ang hilito. Sugad lang nga may anak na mi. Tagdukay naman kay mauli ning tawhana. Asa man ka ni siya paingon? Able! Able! Niya na siya. Kaya ang ablihan. Ay! Napamago kay gibuhat. Hubog ka? Bugoy, kainon mong gugamay. Nung sa naman yung taon ka dong, uy. Nausab naman ka. Dili mo na ta kaingon ini sa una. Ayaw ko buti ha. Kasagti ko sa ako buhaton, kaya ako ning kalipay. Daylin, maayo kay nagkita ta, Day. May isulti unta ko nimo. Unsa man na, day? Si Angelito ba? Pero may lagi na ako makitaan. Nga kuyog sa iyang mga amigo mag-inom. O pagkahuman, mga tugbuwangan. Ha? Mao nga permi kang way kwarta? Kaya nagsige ka na ni kuyog-kuyog sa mga barkada mag-inom? Human manugal?
Kung sa may problema ni mo, anak, ha? Dong in town may anak na taoy. Ayaw usiki mong kwarta. Anugon kinang kwarta nimo? Nga imo lagi inom og sugal. Sabi ko sa akong buhator, ha? Ayaw pangilabot sa akong buhator, andi ta magubot! Ang hilito. Mauday na gidangatan nimo sa kamot ni Angelito. O, ma. Ugod sa may plano nimo karon. Ma, ani lang una ko sa ato, mabi. Dili na ko mabalik ni Angelito. Naa si Angelito, ma? Oh, tuwa sa gawas. Pakigsultihi dito. Dili na ko, ma. Ay, istoryahe lang god, kadiyot. Nganong ni aman ka? Sa ilo ako sa kipuat ni mo, day. Abi ni mo, dong. O ako magtuo nga makahimo kasi pagpasakit na ako. Sa ilo, alam ko, day. Balik na yung taon sa ato. Gimingaw na ko ni mo sa atong anak. Sorry na lang, Lit. Dili na ko mabalik ni mo. Utsa. Ma, ni aman lagi ka? Lin, ako ni mo hangyo ni mo. Nabaliki na lang in town si Angelito. Ma, Maluoy in town ka sa akong anak, day. Goal in town kaayo to sa imong pagbiya. Wa na'y kaon-kaon. unsa? Maong maluoy in town ka. Balik na in town sa amo. Salamat in taon, day, kay nibalik ka na ako. Kung dili patungod sa hangyo sa imong inahan, dili mahitabo nga mobalik pa ko nimo. Ay, kabala ka, day. Di na mahitabo nga ako kapang pasakitan. Maayo unta, Lit. Day, mula ka usap ko, day, ha? O, asa man ka, Dong? Kuan, magpalit lang ko og mga kinahanglan nato dili sa bahay. Sige, Dong. Kay wala sa rabatay bugas. O wala sa gatas ang bata. Sige, sige, day. Magdali na ko. Ganihara man to si Lito nilakaw. Uwa pa magkit siya mabalik. Ay, makalagot ba ani, uy? Akong ibili ni mama ang bata, bi. Ako sing apason. Saman ka rin tuhan na paingon? Re! Are, oh, are pa. Si Angelito ka na nagawang hantak. Angelito! Sabayo ko, Kuruya! Anong nagapa sa apas, magana ko, ha? Dalawa! Napildi na inong ko sa hantak, ha? Ribong lang ko nga nagugigit kang nauli mo, kiapasti ka! Nagdakaw, gimalas na ako, kaya napildi na inong ko sa hantak! Sabi pa na kung nag-usap na ka! Mauro man di gapon! Saba, animal! Ay, Kuruya, ginito! Naglago ko ang ka, dali! Aray! Kasakit sa kabuk! Usahan mo pa ni mo! Buka na nagkaw, ka! Imut mo si kainin basakan! Ayaw, ginito! Ginoo ko. Maunay gibuhat ni Angelito nimo. Ma! Dili na lang ko kaya, ma. Kinahanglan na ko makigbuwag niya. Ikaw ang mag-igo, anak. Unsa? Manarbaho ka? O, ma. Manangkid ko nimo nga manarbaho ko.
Ugma, palihuli ko bantay sa akong anak, ma. Uy, asa man sad ka manarbaho? Sa Cagayan, ma. Dali aras panahon, uy. Walang hibaw, Tulo naman di ko kabuhan din sa akong gitrabahuan. Dali naman kaayo. Kitsa mo ning nawag. Number naman ni. Hello? Hello? Si Lin eh. Si kinsa di ini? Si Johnny, oy. Ang igagaw ni Angelito. Ikaw din ni John? Ako yung taon, Lin. Di makag-number na ako. Naam ko yung nagsulti na ko nga ni ako no ka sa Cagayan. Nakadinhin na narbaho. Maong nangay kong number ni mo. Mao ba? Asam ka na pidas Cagayan, Lin. Kay anhaon ti ka aron makastorya-storya pud ba? Mao ba? Nagbuwag na mo sa akong igagaw? John. Di na ako makagwantas yung batasan, uy. Nya, manapat pag yun. Parehas dito kapalaran, Lin. Ako sab, buwag naman ko sa akong asawa kay wa man may makasinabot. Saon man. Mao may kapalaran. Basig kita ang parison, Lin. John. I love you, Lin. John. Muna'y tinuod. Love ka. John, ayaw lang kalain ha. Pero, dili ko gusto nga mulaom ka na ko. Lin. Prangkahan ta lang ka. Wa ko mahigugman nimo. Pero, okay ra ko nga, friends lang ta. Pero diha ra ko tub. Okay ra, Lin. Ang importante nga, nahibaw ka sa akong feelings. Hi. John, niaman lagi ka. Ihapit lagi ka din, kay naamgos papa. Nasa akong gipuyan. O niya? Naibaw man siya nga, niya ka din sa Cagayan na narbaho. Naingon lagi siya nga, pasuruyon ka dito sa amo. Kay gusto siya makakita ni mo. Dili lang tingali ko, uy. Tuos sa tulin, uy. Uyuan ba itong Angelito? Pakikitain lang god, aron dili mahiubos ba? Sige, makikita ko ni Tiyo. John, wa man lagi Tiyo din Wa man lagi tao. Lin, wa bitaw si Papa din Ako rin may tao din Nga sa ato pa, giilad lang di ko nimo. Mupauli ko. Kagawas pa din John! John, sa mabuhi ko yung kugaksa! Ibuki ko nilo, Lin. Dili ka makabiya din kung way mahitabo na to. John! John, ayaw! John! Ganong ibo ba niya gibuhat na ako dyan? Pasilaw ako. Ibuki ko nimo. Magunsa naman ako Kung mamabtos ko. Mag-ipon na lang taling. Mag-ipon na lang kita. Total, parihas naman ta nga, way kabilingan sa kinabuhi. Salamat nga nisugot ka nga mag-ipon ta. Panggaan ko dyan. Kana lang akong pangayuon ni mo. Ay ko bala ka, Lin. Mahalo na paggaon ti ka. Ipasalig ko na ni mo. Tinuod ka, Lin. Mabdus ka.
O, Jan. Wala ko tong isa kong binuwan nga sakit. Yes! Yes! May umaabot na di kong anak! Diin mo di ka, Jan. Nadugay malagi ka. Mutana ka? Natural nga mangutan na ako, kay asawa ko nimo. Asawa si mong naong? Kaipon ti ka, ug dili asawa? Jan. Di ko gusto mong mutana ka, ha? Kung asa ko paingon, ug kung madugay ko sa kong lakaw, ayaw pang hilabot. Jan. Kaniya naman nga, nagsigigidlap-kidlap ang cellphone ni Jan. Namin nanawag niya. Ako nito bagon, Bi. Kinaligo pa man siya. Pero, dili lang kumutingog. Han, asa naman ka? Ang babae ang nasa pikas ganyo. Dugaya ni mo, Han, uy. Ganyan na ko nagpaabot ni mo. Hello? Kinsa ni? Uyap ni John. Ikaw, kinsa di ay ka? Len, namang pagkawan ako, Bi. Kaya, trabaho na ako. Surprise ka? May lain ka pa ni babae, gawas na ako! Yaba, gaya! Ayaw pa makak! Nanawag ang babae, ug ako'y nakatubag! Ganun mo ba ni kibuhat na ako? Habi ba na akong kalipay nga ako matagamtaman sa pagkikipoy ni mo? Dili man di ay! Huwag kayo mahimo kay nag-ipo naman ta. Kung di ka makaagwanta ng atong kahimtang, nga na ako'y lain, mahimo naman nga mupauli ka sa inyo! John! Akala ko ikaw ay akin, ikaw ay akapin, naglalaho sa dilim. Nagtuo ko nga kalipay nga ako matagamtaman sa kamot ni John. Pero kasakit na lang day gihapon. Ugwa ni kalipay nga nagpaabot na ako sa unahan. Dinhin na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Ikaw ay aking minahal. So ka. Maayong pala kanyang tanan ng mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Madeline. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, payo pagtugtog sa awit nga naguluhan. Rise. I'm under rise. Right before their eyes. RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Maukining sa kababaeng taga Cebu City. Ang atong matatampo, nagdasangan nga madilayon. Madeline, dakong mata, dakong mata. Ah, dakong mata, dakong mata. Ano magilabot mangkin man ako? Nawa mata mo unsa Hala, hilak, gisawat ka pa si Anaw. Kuhaon ko ning lapis. Ako gilapay nila. Ay, hala, naigo sa lapis. Ay, naigo ko sa lapis. Hala, nagdugo ang mata ni Angela. Ala, Madeline! Bantay ka do!
Amaw kag yung bataa ka, ha? Nahibaw ka pag unsa ka delikado itong imong gibuhat, mata ang naigo. Sila matigaw na-una, mapi. Di unsa man di ay ka? Sige silang panungog na ko nga bati ko na kugnaw. Unya dako ko na kong ilong. Unya nga nung masuko man ka, nga tinuod man na. Ma. Tinuod ba sa bitaw nga bati kag naong? Angay bago na ni ikasuko ni mo? Ma. Inaning mama, oy. Isik siya mo yung unang maprotektan ako. Okay naman niya nga insultuan ko sa akong mga classmates. Isukad pa pag grade 1 ako. Sige na lang git ko ibuli sa akong mga classmates. Until grade 6 na lang ko. Sure ka, Ralph, nga manguyab ka na ako? O lagi, Madeline. Kagwapo ni mo. Dagan gani kayo na crush ni mo din sa eskwelahan. Ako, gyud. O ganong dili man ikaw. Buutan ka, Madeline. Dili ka pareha sa ubang babae. Oo, mga gwapa sila, pero kanang kagwapa, mawara man na kadugayan. Ralph. Ganahan ko ni mo, Madeline. Please, sugta ko. Ralph, yes. Oh. Yes. Yes? Gisugot na tika. Yes? Thank you! Thank you, Madeline! Unsa? Uyab na mo ni Ralph? O, day. Huy, ngano ni sugot man dayon ka? Abi kay gwapo man, gisugot dayon ni mo. Day, dili pareha si Ralph sa ubang mga lalaki. Lahi siya, day. O pinangga ko niya. Wa siya magtanaw sa kong hitsura. Na, ambot lang, day. Murag wag ko'y kumpiyansa ng Ralph, uy. Day. Good luck na lang, day. Madeline. Nalangon na ko'y hangyo ni mo. O, unsa man na, Ralph? Kanang... Pwede dili lang ka magsigig dool na ko kung naiubang estudyante. Ha? Nga naman? Kuan ka nang dili lang ko gusto nga binuangan ka nila. Makita lang gud ka nang way lang tao. Way nakaila na to. Aron way samok. O dili ka binuangan. Ralph? Dili ko gustong binuangan kanila. Tingali unyag makakita og away. Ralph? Hala, no? Og nituosad ka? Day, husto man sad si Ralph, good? Nahibaw ka ba agad ha kung unsa kabuli ang mga estudyante din sa tong eskwelahan? Dili sa ko gusto no nga makita siya away. Hay, nako ni mo, friend. Ayaw palabi, uy. Ang pingi imong kasing-kasing friend. Day. So ka na nga niabot si Ralph sa akong life. Murag na usab ang dagan sa akong kinabuhi. Protective kayo si Ralph nako. Nalipay ko kay sukad masukad. Karon pa cute nga nailalaki nga ni care jud nako. Day, Madeline. Sigurado gid ka nga uyab mong Ralph? O, day, uy. Naisa kay maghimuhimo ko. Sweet man lagi kayo silang an. Unsa? Lagi.
Tuwa dito ay, sige gakos-gakos kauban sa iyang mga amiko. Dili na tinuod, day. O sige, aron mo tuo ka, at tuo na to na. Kuyogan ti ka. Tanawa. O niya, unsa may ikasulti ni mo, anak? Ralph? Hoy, madilayin asa ka, uy. Madilay? Unsa ni? Unsa pasabutan ni? Alay, wa day na sa mahibaw? Nga unsa? Ralph, sutihin ko. Unsa'y mo ti pasabutan ni? Girl, kalma lang, uy. Naipuwa na kay ka, oh. Ralph, unsa ba? Uy, Madilay, akong sigit-sigiti ha? Wa kay katungod nga, ingon anaon ko. Katungod gid kag naibo ko nimo? Wa, uy! Nagpustahan na irami sa akong mga barkada. Dili daw ako mupratol nimo, uy. Kadang naong nga. Ralph! Giingnan tabitaw ka nga ayaw pagpada. Dito o man sa kadayon good. Sa'yo pa, day. Nga mangandoy ko sa kalalaki nga tinudanay nga mahigugman ako. Day, dili na sayop. Ang sayop lang ang tao nga imong gipili. Mohon, day. Magtigom ko. Magpausap ko sa kong naong. Day, Madeline. Ay naunsa ka naman, oy, Madeline. Wa naman kay pahuway. Nagsige ka naman nagpangitag sideline. Na ako'y gitiguman, ma. Oy, ayaw palabi ha. Tingalig maunsa ka. Oo, ma. Sure na kid ka, day, nga muadto kag Manila aron magpa-opera? O, day. Maura man gyapong istorya, ha? Magpausab man kog sa dili. Nagyapoy kastorya ang mga tao nako. Sige, day. Basta ako, dawat ra gyud ka bisag unsa ka, ha? O kung unsa may gusto nimong buhaton sa imong kaugalingon, go! Support ra gyud ko nimo. Salamat, day. Are you ready? Yes, Doc. Ready na po ako. Uy, day! Kalaysyo na nimo, uy! Guwapa na kaayo ka. Dili na gyud ka nila mabuli. Salamat, day. Picture tabi kay ako i-post akong Facebook. Oh, ha? Ayaw kog ingna nga mauwaw ka. Sa una hinuon nga dili pa ingon ana imong naong kusog kayo ka mag-selfie. Karon nga gwapa na kaayo ka, mauwaw na hinuon ka? Day. Si Ralph. Nanawag man. Hello? Hi, Madeline. Kumusta? Okay ra. Anong nanawag ka? Walang.
Gimingaw ko nimo. Pwede makita. Ralph, sorry ha. Pero hangtod karon. O pagyapon ko malimot sa imong gibuhat nako. Madeline. Maong kong mahimo. Ayaw na ko sa mukha pa. Okay na ko. Gusto na ako i-protect akong kalinaw. Madeline, sorry. Sorry. Nagdaalang ko sa akong mga barkada. Okay na, Ralph. Okay na to. Naini-chat na ako. Kinsa man ni? Hi, Madeline. Are you available for a photo shoot? Sabutan lang nato imong TF. Go ka ako, ani? Day, happy na gid kayo ko for you. Kay model na gid ka. Og daghan na kayo ang ni-idolize nimo karon. Salamat, Day. Even when I'm told no, I'm focused on my goals. Cause that's Wa ko magmahay nga nagpausab ko sa akong naon. Kay daghang opportunities ang isod sa akong kinabuhi. Og mas naka-feel ko welcome sa society. Dili na lang ko to, og daghang salamat, RMN. Mao kadto nga higalang kaagi ni Madeline nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan, Rise. I'm on the rise. Ang mga kaagi gibatan no duwa sa radyo ni Jelly Haka, ugabos sa direksyon ni Priscilla Ragana. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usaga. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usaga awit karo RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod ikayon, salamat sa inyong pag. Handumanan sa usaga. Ano ba daw siyang kaagi karon? Nakinig sa kababae nga taga Sarangani Province, ang atong matatampo nagdasangan nga May. Anong imo manipigibiyaan doon? Pa, magunsa naman lang bini pa. Gawa naman ka. Dili na ako kaya doon, nawa na ka. Doon! Dapin mo, Ben. Ito na itulog ang lumo. Dapin mo. Doon! May, karon nga, wala si Papa nimo. Pasayloa nga, dili ka makapadayon sa imong pag-eskwela. Ma, pa-eskwela ka lang ko. Bala na high school lang, basta makaskwela lang ko. Dili na ko kaya nga mo pa-eskwela ni mo, anak. Pero, kung gusto ka, akong sawayan o kahangyo ang imong iyaan nga tuwa sa Sarangani Province. Basig maluoy to ni mo, pa-eskwelahon ka. Sige, ma. Basta hindi masugot si auntie.
tinuod ma? Nisugot si auntie? Oo, anak. Ug siya na ang mapaeskwela nimo hangtod sa kolehiyo. Maayo hinuon ma. Sige, pangandam na. Aron makalarga ka para sa ranggani. Kinsa may musugat nako ma? Sugato na kasi mong igagaw nga si Ara. Dali, Gaw. Ipahimutang ng imong mga gamit diri. Salamat, Gaw. Ara. Ma. Kung makakaon na gani na si May, paduolaon niya nako ha, kay na ako'y tuyo. Ma. Auntie. Paminaw sa akong isulti nimo ha. Unsa man na, auntie? Papuyon ti ka din sa bahay o paeskwelahon. O kinahanglan nga magtarong kagit sa imong pag-eskwela. Dili ka mahimong mag-uyab-uyab. Auntie. Kay kun ako ganing mahibawaan nga mag-uyab-uyab ka, paundangon dito kasi imong pag-eskwela. Auntie. Hala, sige. Pangandam na si mong mga gamit kay hapit na ang ablis klase. Kalaing ba ng pakutin ng dapita, uy? Wati mga kaila. Hi. Hello? You student? Yes. Jim. May. Dini ka mag-eskwela sa una, May. Sa Misamis Oriental? Mau ba? Unya. Friend na ta? Okay ra. Saman ko eh. Sukad lang nga, nagkailami ni Jim. Magsige naman hinon ko kung ang niya. Niyapag na matingali ko eh. I love you, May. Jim. Bahala gusto ko ka na ko. Ang importante nga, mahibaw ka nga, love ti ka. May chance ba ko nimo? Sorry, Jim, ha. Pero dili pa mo ko gusto mag-uyab-uyab, uy. Gusto pa kong human og eskwela. Pwede rin ko di mudungan nun. Parehasan ng uban ko. Trabaho, eskwela, may uyab pa. Kaya magaling nila. Basta mauna to. Dili pa ko musod og uyab-uyab. May, pila na lang kabuan ang akong paaboton. Ubalhin ako eskwelahan. Kay, mag-college naman ko. Bakit ka maluoy na ko? Ayaw lagod pamugos, Jim. Unsam na hinungdan. Ganong di magdi ko ni musugton. Kuan, Jim, kining... Mga tanan ako lain mo. Unsa man? Ganahan ka na ko? O dili? Ayaw lagod ko pangutan na anak, good. Asultihin lang ko. Gusto lang kong mahibaw. Love ko nimo o dili? Love. Naaram din na. Nga, nganong di ko na masugton? Jim, wa ka makasabot na ko. Kung mag-uyab-uyab ko, paundangon ko sa kong iyan sa kong pag-eskwela. Ay, di lang ko ito magsaba. Ha? Lagi, sugta lang ko. O di lang ta magsaba nga, uyab ta. Mahadlok ko, Jim, uy. Ay, kadlok. Mag-amping lang ko ta. Saman, ha? Uyab na ta? Sige na lang, uy. Oo na, ako na kang gisugot. Yes! Gaw, tinuod nga uyab mo ni Jim? Gaw, kuan. Kining... Tugaan na lang gud Gaw. Ig-agaw bitaw ko nimo. O, Gaw. Anong nahibaw man ka?
Gisultihan ko ni Jim, gaw. Unsa? Ayaw ka balaka, gaw. Dili ko magsaba ni mama. Gaw tabangi ko nga, nga dili may baw si auntie. Kay basin pa undangon ko sa kong pag-eskwela. Ayaw lagi ka balaka, gaw. Ako rin bahala. Kumusta man ang imong pag-eskwela, May? Okay naman, auntie. Ay, maayo hinuon. Aon sa man, nituman ka ba sa atong sabot nga dili mag-uyab-uyab? Kuan. Oo, auntie. Maayo. Kinahanglan nga mahuman ka gyud sa imong pag-eskwela. Ni-text mo si Jim na ko. Akong bisahon. Gawas kay may tuyo ko nimo. Unsa man kayang tuyo? Magawas ko. Jim, unsa man di mong tuyo na ko nganong ni amantay ining mingaw nga dapit. May, ugma, mulargan ako sa Jinsan. Kay, ato ko mapadayog eskwela dito. Mao ba? Jim, gigakos mong ko nimo. Pasag din ako, Minga. Buhatonin ako. Kay, Minga, unyog ko nimo. Jim, ayaw, dili ko andam. Pasag din ako sa buhaton nimo. Love mag ako nimo. Oh. Please, pasakti ko, ha? Jim. Lain na, Jim, boy. Nganong nilak mo ka? Mamugos man kami. Yun ang ipagilak? Masi mamabdos ko, ha? Paibawaan ako kung mamabdos ka. Kaya di bitaw ko madagan. Bantay bitaw. Nakabantay ko nimo, May. Magsige na lang lagi kag kuputan ang imong cellphone. Kuan, auntie, nalo kay gitan-aw nga salida. Salida ka, ha? Permi kong makabantay nimo nga nagsige kag chat. Unsa man, nag-uyab-uyab ka na? Wa, auntie, uy. Bantay bitaw, ha? Maikani kay wa din si Jim. Tuwa na sa Jansan. Kay kun may bawa si auntie nga may uyab na ko, madamay gid si Jim. May! Auntie! Dool dire! Auntie! Gisupak giday ko nimo, ha? Nag-uyab-uyab giday ka? Gaw, sorry gaw ha. Gipugos mo ko kung mamagod nga pagpatugaan maong ditugaan na lang ko. Auntie! Uwa, kay uwaw ha? Auntie, pasaylo ako. Pasaylo? Si Jim pagyud ang imong giuyab nga imong igagaw? Gusto kang baliwon mo? Unsay gagaw, auntie? Auntie, pasabta ko nung ninyo. Ang inahan anang Jim igagaw sa imong inahan. Ug tuwa karon sa abroad. Unsa? Kinuha ko. Ganun nahitabo ba di? O ako may bawa ni auntie. Gaw, sorry gaw. Nahibaw man ko nga igagaw ni Jim. Unya kay iya man kong giingnan nga dili magsaba kay nakagusto ko na siya nimo. Maong buwag gyud na ha. Buwag gyud. Ganun imo ba nagibuhat na ko, Jim? Nahibaw man ay kakigagaw ta. Ganun na kuyaban ka na ako. Silo ka lang kumi. Saan mo? Ikukbam ko ni mo. Maong, ano ko daw na nga. Gagaw ta. Grabihan sa di mo, uy. O ka may kaluoy na ako.
imo gipahibos na lang ako pagkababay. Husband ko, May. Sorry. Nagkaalang ko sa kong gugman mo. Sorry, Sub Jim. Mahal ti ka. Pero kinahanglan nga ato ni putlo ng atong relasyon. I must be crazy now. Mura kong gidatugan sa kalibutan nga ang nahimo na kong uyab ako di ang igagaw. Sa pagkakaroon, ako nahibawaan nga minyo na si Jim og may anak. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.